Suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Philip. 28 anyos. Minyo ug may usa ka anak. Itago lang ang akong address. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sitwasyon nga maglisod ko og pamabdos og usab sa akong asawa. Aron inyong hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Oh, dong. Asa naman sa ga? Magbike ko sa gawas pa. Ha? Kada adlaw naman lang kang magsigig bike dong. Ganahan man ko pa. Eh, sige, sige. Ubananti ka. Ha? Oh, oh, hindot gyud eh, basta makabike ko eh. Ha? Ha? Hindot gyud. Magpakuso ko be. Ah, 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 ala, mo-break ko. Ah, ah, ah. Ero, ah, agkay. Ah. Ay, dong! Uy! Naunsa man ka, ha? Ngano man ka? Ah, sakit kay nga kung ah. Ha? Ah, undang na ang pagsigi ni mong bike, Philip, eh. Eh, basin dili na unya hinuong ka makapaanak ka na. Nya, kumusta naman? Ano sa resulta? Negative. Wa lang gihapon. Unsa ka kung magpa-check up na lang ta? Mas may pa. Aron mahibaw-an na to kung unsay problema. Ah! Philip! Philip, saktan na! Kalma lang! Kalma lang! Muyo lang ka na! Muyo lang ka na! Kaya dili ba ikaw may doon ni problema? Ako may doon ni problema! Baog ko! Wa ko'y ayo! Philip! Nak, ayaw pagpakawa og paglaom. Wala chance, ma. Di na ko makaanak. Wa ko'y kapuslanan. Philip, salig lang dong. Naay tumong ang Ginoo nganong nahitabo ni. Salig lang. Basin di ay og magmilagro. Ma. Philip! Good news! Ha? Unsa man? Maptos ko! Tinuod? Yes! Recorded by X Thunder Gaming. Pwerte gid among lipaya nga namabdos ang akong asawa. Bisan tuod og baog ko. Pero mituo na gid ko nga naay milagro. Og nagtuo pod ko nga okay na ang tanan. Walay problema. Og unya, Ay, paspasa sa adlaw, no? Murag kanos alang to nangandoy ka og anak. Unya karon, usa nang katuig si Dodong. mao lagi ma. Sige, sundi dayon na ninyo. Kabita na nasabutan na mo ma. Gusto na mo nga masundan dayon si Dodong. Samtang kaya pa. Dong, maray dili na kaya. Ha? Pila na katuig nga misuway ta nga makaanak og balik pero wa man gyud. Ay, hindi na gyud siguro mamanghuran sa Dudong, uy. Unsa gyud kay problema og hinungdan ini no? Ug tungod na sa sige nimog bike sa bata pa ka. Maka-apekta din na ma. Mao'y ingon nila. Ay, basin pag basig na ilaing hinungdan mo eh. Unsa kay laing paagin mo? Para atong mahibaw-an? Pa sperm count na lang bay. Ha? Unsa man na? Naranay mga test nga imuon nimo. Sabto na kanila. Kay mas maayo nang matagan og katinawan kung unsa gyud problema. Nahibaw ko nga dili talagsaon nga kaso nga dili ko makapamabdos. Kay naasag ko'y parente nga sama nako og sitwasyon. Pero ang uban, wa man gyud makapamabdos. Ako kay nakapamabdos man gyud ko. Mo'y hinungdan nga naglibog na hinuon ko. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Nade ingon ini nga kaso nga makapamabdos gihapon bisan og gi-confirm nga baog? Ikaduhang pangutana. Gius ba namo sa akong asawa nga mumabdos siya pag-usab. Pero pila ka tuig na ang nakalabay, wa gihapon. Wa gihapon mamanghuri ang akong kamagwangan. Nabay pwedeng imnon nga tambal o bisan unsa nga paagi aron nga mahatagan nako og balik og anak ang akong asawa? Ikatulong pangutana. Misuggest ng akong amigo nga magpa-sperm count kuno ko. Unsa man di na? Unsa may pamaagi ni ana? Ikaupat og katapusan. Kining pagkabaog sa usa ka tawo, genetics ba ni? Kay nasad ko'y mga parente nga baog. Posible ba nga naliwat ko nila mao nga naingon ko ini? O usa ba kaha sa nakaingon ini katong nagbay ko nya nadisgrasya kay nakabangga kog iro. Unya, naigo ang akong pundyuhan sa bata pa ko. Unsa may angay na kong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Philip. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa kini ang akong suliran. Once again, niyan sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka ka psychiatrist ug usa ako ka drug addiction specialist. Kasi klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran reklamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o diri bas mong buhatan sa third floor o CR Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the best preparation for tomorrow is doing your best today. Ugma na lang. Ay kapoy man ron, ugma na lang. So pabida ka nang giingon na magmanyana habit mao ginay hinungdan nga no nga di mahimo ang gusto natong mahimo kay nagkaugma. Lain naman po kag katubangon nga angayng buhaton. So katong buhaton nimo karon, do not wait for tomorrow kuno what you can do for today. Kay di pa kay sigurado og mas busy pa ka karon. So kung madaog buhaton karon, ayaw puwata og ugma. So ang ato magtatampo kon adlaw si Philip, 28 years old, minyo ni siya, may usa ka anak, wa man niya gibutang ngayang address. Ang iyang problema kay naglisod na siya pamnabdo siyang asawa human sila nakabhimo og usa. Gusto nilang duhaon nilang anak pero wa man wa may swerte. Wa pa gihatag. Wa pa may timing eh, no? Ayaw lang pa bata pa magkakayo Philip, no, 28 years old, no. So, dako pa kay tsansa nga imong asawa ay do believe nga pareha pag edad nimo nya basta kay dili lang siya moabot og mga 49 nga 50s na nga magmenopause na, reproductive age pa ning 20 ngadto 30s sa early 40s, pwede pa gyud mo magkaanak, no? Okay, so unang pangutana ni Philip, no, wa man niya gibutang iyang address, so maglisod pa ko great og isa ko great. Well, anyway, thank you very much sa kanunayon yung pagpaminaw, no? Diha sa Minglanilla, musta naman si Nestor ug si Linda Pasaylo diha sa St. Joseph Lumber, no? Salamat kayo kay pautangon ko ninyo usahay og lansang, ha? Bitaw, no? Og diha sa Si Ma'am Elfie Alfante, no, dahil sa Milanilla og atong maabtik gwapa nga barangay captain di sa Cantawan, no, si Kapitan Chris Ababa. Maayong pagpaminaw, Kap, kung mga silinganan diya sa Cantawan, no. Ayong pagpaminaw ni Makmak Obra ug ni Tibor, ni Junjun Sakal, no, si Rene og si Sam Sam Sami sa apelyido ninyo Sasan, no. Ayong pagpaminaw. So, unang pangutana ni Philip, naa diay ingon ani nga kaso nga makapamabdos gihapon bisag og gi-confirm sa doktor nga baog ko? Well, baog ka according to your doctor. Maybe unsa man nag wa kay ko kakuha gini sa drama da. Usa sa mga hinungdan nga mobaog is kanang kunong mag-mumps. Usa pud mga hinungdan nga mobaog nga kanang mao kay ma-expose kag radiation. Pero nganong nakahimo man ka og una nga anak kung baog pa ka, no? Ipa-double check lang ko na, ipangayo ko ng second opinion, magpa-sperm count ka kung ubos gyud kayo ang sperm count tuma sa giingon sa mong doktor nga baog ka, no? Usahay mo po kami mga doktor, masayop baya pod me, no? Kay mao lagi na tao ra man ta, masayop man ta, di man ta perpekto gyud, no? Mo na ako ika-istorya nga kung nakapanabdos ka primero, nagoy dakong tsansa nga makabuo po kag ikaduha nimong anak kay ganahan man kag ikaduha nimong nga anak. Kaduhang pangutana, giusban namo sa akong asawa nga mamabdos siya og usab, pero pila ka tuig na ang nilabay, wala gihapon ma manghuri ang among kamagwangan. Naa bay pwedeng imnon nga tambal o bisag unsa nga pamaagi para mahatagan nako og balik og anak ang akong asawa? Sa akong nang ginaingon na Philip, magpa-sperm count ka. Nya kini magong taas ang tsansa nga magkabuntis ang usa ka babae, depende po na sa timing around the ovulation time. Kadaghanan ako ni ginasulti dinhi sa atong programa ang kanuon sa man lang ovulation time. Kung ang menstrual cycle sa usa ka babae is 28 days or 31 days, around mga 14th or 15th day mo na ang ovulation time. Kung naay sexual contact during ovulation time, mga days, taas ang tsansa nga magkabuntis, no? Unya, ang physical condition po ninyong duha, no? Kinahanglan healthy mo. Unya, dili mo under stress. Na lang nga, relax lang, di kay ngog nag-anxiety mong duha kay naghimo na mo ikaduha yung anak. So daghang mga factors to be considered, no? Ug ang pinakakuan gina, magpagam gyud mo og usa ka doktor nga eksperto niani kini mga OB-GYN ni. Usa ako nga ka balik-balikon pag istorya nga naani sila, napoy mga fertility sa mga dagko nga mga ospital na anay mga ingon ana nga expert gud sila nga mo advise og what to do, no? So akong mga advice diri, mga generalization lang ni, no, pero naagay mga eksperto niani mo guide you along the way og what to do in a case to case basis kung among ko ka-examine ninyo kung unsa magoy kahimtang sa inyong internal o external sex organs, no, kung wa ba'y mga problema diha. Ikatulong pangutana, ni suggest ang akong amigo nga magpa-sperm count. O kada mao mao na akong gingon, no, magpa-sperm count. Mo submit ka dito og sample sa laboratory, unya i-count ang imong sperm kung appropriate ba siya kadaghanon, sakto ba siya kadaghanon nga maka-fertilize sa egg sa imong asawa, sa imong sex partner. Kuan naman siya, diagnostic procedure. May balaan kung normal ba ang imong sperm count. Ikaw pa to tapos ang pangutana. Kaning pagkabaog sa usa ka tawo, genetics ba ni? Kay naasag ko'y mga paryente nga baog. Posible nga naliwat ko nila, maong ingon ani ko. O usaba kaha sa nakaingon ani kay magsige ko og bike unya naigo ang akong punyuhan sa bata ako. Wait, kung baog pa ka, so dili ka magkapaanak primero. No? So I don't think so nga baog ka. Just matter of timing ligod siguro, no? Tayo mga sakit nga maka apekto sa productivity sa atong yung ta sex organ sa mga lalaki. Ako mahinumduman kining parotitis or mumps, no, maka-cause ko ni siya og infertility, no? Mga na mga infection da going on, especially sa sex organ, maka Add-on po na sa inyong rason ngano nga di man ka makapagbuntis. Pero sa ako nang giingon na while ago, ang timing is very important. Timing sa pag sex contact nimo sa imong sex partner around ovulation time. Kaya ang frequency, anang sige-sige gyud, parang tud nga makuan nya magpagam og expert nga obigay ni kung magduda na mo nga naa na diha ang bata na nagsugod nag na fertilize na ang egg cell sa imong asawa sa imong sperm cell. So hinaut nakasabot ka sa akong speaker nimo, Philip, ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, ning kamot og gyud ko nga maka-explain na ni. No, kaya ang ayaw lang ka balaka, Philip, kay bata pa man ka. 28 anyos pa ka. Sos, bubida ako na tong 28 anyos pa ko, pwede hambugiruha pa na ako. Karon wa na, hurot ng hambog. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat og maayong adlaw.